Sa General Santos City, usa ka motorsiklo ang natumbahan og punuan sa kahoy. Samtang duha ka balay natumbahan sab og nahugmak nga pader. Ani ang report. Epekto sa kusog nga ulan nga nasinati sa General Santos City Martes sa gabii, nalukat kining dakong punuan sa balite nga natumba padulong sa usa ka motorsiklo sa Rojas Street, Barangay East sa maong syudad. Hinuon giling nagpahigay og clearing operation ang City Engineering Office aron makuha ang motor ug maagian na ang dalan. Natamo na yung isang motor natin, kaya nga mabuti wala pa yung walang tao na nadamay natin ba sa nangyari sa ng kahoy. Samtang duha ka balay ang natumbahan sa nahugmak nga pader sa Purok 6 New Society sa Barangay Apopong sa General Santos City Martes sa gabii. Sumala sa mga residente, gilunupan ang ilang lugar tungod sa kusog nga ulan. Hinungdan nga natumpag ang pader nga padulong sa duha ka balay nga anaa sa kilid. May nalang kay walay na angin nga kinabuhi sa mong paghitabo. Tingala may gakuan man ganang kon ba ang yuta. Gugmak na dito. May gani wala tabunan ako mama. Paghubas sa baha, napuno usab sa balas ang kalsada ug nakabkab hinungdan nga palisdanay ang pag-agi sa mga motorista. Ang ubang residente naghimo og sandbagging aron iharang sa atubangan sa ilang mga balay. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao.